Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban nira tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan, kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share, og subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou! Atong tukion unsaon paghinapon sa eksistensya sa mga tawo ug butang. Adunay nani-nani, ani ay nani-nani. Ang hinapon mo gamit og duha ka verbs o action words para niini. Ang pirmiro kay imas, nga motukoy sa eksistensya, pagkanaa, ug pagkaaduna sa mga tawo ug hayop. Unya ang ikaduha nga verb kay ang arimas, nga motukoy sa eksistensya sa mga butang ug tanom. Ang mga tanom bisag buhi, gitipon sa mga butang kay dili man ni sila molihok. Ang atong lesson karon motuki unsaon pagtukoy sa eksistensya sa mga tawo, hayop ug butang, ilang lokasyon, ilang pagpanag-iya, pagtukoy og parte sa usa ka tibuok ug mga panghitabo o ebento o aktibidades. Sa sunod nga slide, atong reviewon ang mga importante nga punto matang sa Japanese grammar. Karon nga ubay-ubay na ang mga sentences nga atong himuon. Sa di pa ta mosugod og pormag mga sentences, ani atay mga kinatibuk ang grammar rules labot sa hinapon. Primero, ang sentence structure kay subject, object, verb. Kinsay naghimo sa action, gihimo sa action, unya ang verb o action word mao ang katapusan nimong isulti. Bali ni Cebuano ug Tagalog nga kasagaran nagsugod sa verb. Sa in English, ang verb o action word kay naas tunga-tunga sa sentence. Ikaduha, ang subject o kinsay naghimo sa action dili kinahanglan kanunay isulti sa sentence tungod kay matansyahan man nimo kung kinsa ni tungod sa paggamit nila sa particle wa para sa gihisgutan. Kung kabaw na ka kung kinsay gihisgutan, dili na nato balik-balikon og sulti sa mga sagunson nga mga sentences. Ikatulo, ang mga nouns, adjectives ug verbs walay plural forms ug dili kinahanglan ang subject-verb agreement. Sa in English, daghang kuskus balongos. I am, he is, they are, adunay am, is ug are, why ingon ani sa hinapon. Ikaupat, ang hinapon kay walay masculine or feminine nouns or adjectives. Ang Cebuano adunay gamay tungod sa Espanyol, guwapa-guwapo, maldita-maldito. Sa hinapon, ang pulong para sa lalaki ug babae parehas ra. Ikalima, ang hinapon kay duha ra ka basic tenses, past ug non-past. Ang present ug future parehas ra. Pero ang future tense dungagan og future time expression, pangalitan ugma, sunod semana, sunod tuig. Ikaunom, ang period sa hinapon kay lingin o bilog, sama sa imong nakit-an karon diri. Ikapito, ang paggamit nilag kanji, mao ni nakalisod sa hinapon, kay adunay mga 2,000 ka basic kanji. Dili ni sayon katunon, unya ang pagbasa maglain-lain. May ubang kanji hasta 3 o 4 ka paagis pagbasa. Dili ko motudlo og daghang kanji, pero aduna tay overview lesson sa kanji in a separate video para makasugod kag tuon nga ikaw lamang gamit ang kanji book o kanji app sa imong telepono. Una tang tan-aw ng eksistensya sa mga tawo ug hayop. Ang verb nga gamiton kay ang imas. Palihog na lang pud og sumay kanako inig hinapon ko para pud ka ma-practice. Pag hinapon sa adunay tawo pangalitan laki nga tawo sa hinapon kay Otoko no hito ga imas. Otoko no hito ga imas. Ang literal nga pasabot kay adunay laki nga nag-existir. Unya mo gamit ta sa subject particle ga para pagtukoy sa lalaki imbis ang topic particle wa. Kung ang atong sentence nagsugod sa adunay nani-nani, ang particle ga atong gamiton ug dili ang wa. Pag-ingon nga adunay iring didto sa hinapon kay asoko ni neko ga imas. Asoko ni neko ga imas. Ang lokasyon sa iring nga asoko o didto kay unahon og sulti. Unya gamitan kini sa particle nga ni nga motukoy og lokasyon kung asa nahimutang ang iring.
Unya sundan sa unsay nag-existir nga mao ang iring nga sundan sa particle ga, subject particle kini. Unya ang action word dayon nga imas. Aso ko ni neko ga imas. Kung nahinumduman pa nimo ang atong lesson sa counters, ang gidaghanon sa unsay nag-existir pwede pod isulti ug ibutang kini atubangan sa imas. Pangalitan pag-ingon nga adunay usa ka masuso o akatyang sa hinapon kay akatyanga hitori imas. Akatyanga hitori imas. Unsaon man pag-ingon nga adunay duha ka maestro o sensei. Sensei ga futari imas. Sensei ga futari imas. Adunay upat ka bata o kodomo. Kodomo ga 4人います。Kodomo ga 4人います。Adunay usa ka iring o neko. Neko ga 1匹います。Neko ga 1匹います。Adunay duha ka iro o inu. Inu ga 2匹います。Inu ga 2匹います。Adunay unom ka isda o sakana. Sakana ga 6匹います。Sakana ga 6匹います。Ikaduha, tan-awon taon sa pagsulti sa lokasyon sa mga tao ug hayop. Natuki na tani og jutay sa mga miagi nga slide, pero atong tutukan ang mga sentence nga nagsugod sa tao o hayop nga nag-existir. Pangalitan, ako, dia, diri. Ang sentence nagsugod sa ako. Sa hinapon, kini kay watashi wa koko ni imasu. Watashi wa koko ni imasu. Karon ang topic particle wa ang atong gamiton para sa watashi. Hisgutan ta si ako. Bahin ako, ani ako diri. Ang lokasyon nga diri o koko sama sa miagi gamitan gihapon sa particle ni. Hinumdumi nga kung ang verb sa imong sentence imas o arimas, ang lokasyon kay gamitan sa particle nga ni. Si mama kay naa sa balay. Hisgutan ta si mama, bahin kang mama, naa siya sa balay. Sa hinapon, kini kay hahawa uchi ni imasu. Hahawa uchi ni imasu. Ang iro, anaa sa ibabaw sa sopa. Hisgutan ta ang iro, bahin sa iro, anaa siya ibabaw sa sopa. Sa hinapon, inu wa sofa no ue ni imasu. Inu wa sofa no ue ni imasu. Ikaw anaa sa sud sa akong kasing-kasing. Sa hinapon, kimi wa boku no kokoro no naka ni imasu. Kimi wa boku no kokoro no naka ni imasu. Pasabot sa boku no kokoro no naka kay sa sud sa kasing-kasing nako. Ikatulong gamit sa imas kay pagtukoy og pagpanag-iya og tao o hayop. Kini ang sentence pattern nga gamiton. Pangalitan, si A aduna o nagpanag-iya og B sa hinapon kay A wa biga imas. A wa biga imas. Ang tag-iya mukuha sa topic particle wa. Unya ang gipanag-iya mukuha sa subject particle ga. Ang literal nga pasabot kay hisgutan ta si A, bahin kang A, ang B nag-existir. O sa laing pagkasulti, si A aduna o nagpanag-iya og B. Kini nga sentence, ako aduna ko'y girlfriend. Sa hinapon kini kay watashi wa girlfriendo ga imasu. Watashi wa girlfriendo ga imasu. Hisgutan ta ang ako, bahin ako, ang uyab nag-existir. Sa laing pagkasulti, ako adunay uyab. Pag-ingon siya, usa ka babae, adunay mga anak. Sa hinapon, kanojo wa kodomo tachi ga imasu. Kanojo wa kodomo tachi ga imasu. Hisgutan nato siya, bahin niya ang mga anak nag-existir o siya adunay mga anak. Sama sa miagi, pwede ta dungagan ang gidaghanon. Ibutang ang gidaghanon atubangan sa verb. Pag-ingon, siya adunay 3 ka bata sa hinapon kay kanojo wa kodomo tachi ga 3人います。Kanojo wa kodomo tachi ga 3人います。Si Maria adunay gamay nga karnero. Sa hinapon, miyari wa kohitsuji ga imasu. Miyari wa
kohitsuji ga imasu. Hisgutan ta si Maria, bahin kang Maria, aduna siya gamay nga karnero o kohitsuji. Si Maria adunay daghang amigo-amiga, sa hinapon kay Miyari wa takusan no tomodachi ga imasu. Miyari wa takusan no tomodachi ga imasu. Pirmirong gamit sa arimas kay pagtukoy sa eksistensya sa mga butang ug tanom. Pag-ingon, adunay kotse, sa hinapon, kuruma ga arimasu. Kuruma ga arimasu. Sama sa atong ehemplo sa imas, ang atong sentence nagsugod sa adunay nani-nani. Ug sa hinapon, unahon ta pag-ingon ang butang nga nag-eksistir, unya sundan sa subject particle ga. Unya tapuson sa atong verb nga arimas. Hinumdumi, ang arimas para sa mga butang ug tanom. Ang imas para sa mga tao ug hayop. Pag-ingon, adunay kwarta, sa hinapon, okane ga arimasu. Okane ga arimasu. Ug sama sa miagi, ang gidaghanon, pwede ta ibutang atubangan sa verb nga arimas. Nahinumdum ka pa ba sa mga counters? Pag-ingon, adunay duha ka parisan nga medyas o kutsushita. Sa hinapon, kutsushita ga nisoku arimasu. Kutsushita ga nisoku arimasu. Ang soko kay counter sa medyas. Pag-ingon nga adunay tulo ka kotse o kuruma, sa hinapon, kuruma ga sanday arimasu. Kuruma ga sanday arimasu. Ang day kay counter sa mga makina, sama sa auto. Pag-ingon nga adunay unom ka libro o hon, sa hinapon, hon ga rokusatsu arimasu. Hon ga rokusatsu arimasu. Ikaduha, sama sa miagi, ang lokasyon sa butang unahog sulti ug mogamit kini sa particle nga ni. Pangalitan ng sentence, adunay kwarta sod sa pitaka. Sa hinapon, unahon tagsulti ang lokasyon, saifu no naka, unya sundan sa particle nga ni. Unya ang kwarta dayon o kane nga gamitan sa subject particle ga. Unya tapuson ta sa arimas. Saifu no naka ni okane ga arimasu. Saifu no naka ni okane ga arimasu. Sa sod sa pitaka, adunay kwarta. Adunay kahoy sa garden o niwa. Sa hinapon kay isulti una ang garden, niwa ni. Unya sundan sa unsay nag-existir nga ang kahoy, kiga. Unya tapuson sa arimas. Niwa ni kiga arimasu. Niwa ni kiga arimasu. Sa garden kay adunay kahoy. Pero kung usbo nimo gamay ang pagsulti, unya magsugod ka sa kahoy, pangalitan, ang kahoy naa sa garden, sa hinapon unahon na pud natog sulti ang kahoy, pero gamitan na kini sa topic particle wa, ki wa. Unya sundan sa lokasyon, niwa ni. Unya dayon ang arimas. Kiwa, niwa ni, arimas. Kiwa, niwa ni, arimas. Hisgutan ta ang kahoy, bahin sa kahoy, naani siya sa garden. Ang kwarta naasod sa pitaka. Gilain gamay nato pagkasulti. Sa hinapon, okane wa saifu no naka ni arimasu. Okane wa saifu no naka ni arimasu. Ikatulo, sama sa miagi, pwede po nato gamiton ang arimas pagtukoy o pagpanag-iya og butang. Mao gihapon ang formula, pero arimas na atong gamiton. Eiwa, biga, arimas. Pangalitan, ako dunay kwarta. Sa hinapon, watashi wa okane ga arimasu. Watashi wa okane ga arimasu. Hisgutan ta si ako. Bahin ako, ang kwarta nag-eksistir. Sa laing pagkasulti, ako adunay kwarta. Siya adunay bisikleta. Sa hinapon, kare wa jitensya ga arimasu. Kare wa jitensya ga arimasu. O aduna siya'y bisikleta. Ikaupat nga gamit sa arimas, pwede po nato gamiton ang arimas para pagtukoy og parte sa gikatibuk-an. Pag-ingon, ang gikatibuk-an adunay ingon-ani nga parte, ang formula kay ginatibuk-an wa parte ga arimas. Pangalitan ang sentence, ang mga computer adunay
memory chips. Sa hinapon, コンピューターはメモリチップがあります。コンピューターはメモリチップがあります。Hisgutan ta ang computer. Bahin sa computer, ang memory chip nag-existir. O sa laing pagkasulti, ang computer adunay memory chip. Ang langgam adunay pako o tsubasa. Sa hinapon, toriwa tsubasa ga arimasu. Toriwa tsubasa ga arimasu. Katapos ang ehemplo, ang tanang tao adunay problema. Sa hinapon, minna wa nayami ga arimasu. Minna wa nayami ga arimasu. Ang katapusan natong tukion parte sa arimas kay kung ang atong gitukoy nga nag-existir usa ka aktibidades o ebento. Kung usa ka ebento atong gistoryahan, ang lugar nga asa ni mahitabo gamitan sa particle de og dili ni. Pangalitan ang sentence, adunay parte sa akong balay. Ang parte usa ka ebento o aktibidades. Sa hinapon, kini kay isulti una ang lugar, utsi de, unya de ang particle, dayon ang parte nga ubanan sa subject particle ga. Unya ang verb dayon nga arimas. Uchide, pati ga arimas. Uchide, pati ga arimas. Adunay parte sa balay. Adunay meeting o kaigi sa opisina. Ang hinapon, office de kaigi ga arimas. Office de kaigi ga arimas. Ang usa ka meeting kay usa kini ka aktibidades o ebento. Busa ang lugar, hain ni mahitabo, kabitan sa particle nga de. Office de. Ani ay mga ubang ehemplo sa mga ebento o aktibidades. Ang pagsangka o tournament kay shiai. Shiai. Ang training o pagbansay-bansay kay trainingu. Trainingu. Ang seminar kay seminar. Seminar. Unya, ang klase kay jugyo. Jugyo. Ang sunog kay kaji. Kaji. Ang linog kay jishin. Jishin. Ug ang gira o gubat kay senso. Senso. Laing ehemplo, pag-ingon nga sa sunod semana adunay klase dire. Sa hinapon, raishu koko de jugyo ga arimasu. Raishu, koko de, jugyo ga arimasu. Ang katapusang gamit sa arimas kay ang pagtukoy og mga kapamilya. Atong gisulting ang arimas para lamang sa mga butang og tanom, pero pwede ni gamiton sa mga suod nga miyembro sa pamilya lamang, isip pagklaro sa eksistensya sa usa ka relasyon. Pangalitan pag-ingon, kami kay adunay anak nga laki. Sa hinapon gamit ang arimas, watashi tachi wa musuko ga arimasu. Watashi tachi wa musuko ga arimasu. Ang naandan nga, watashi tachi wa musuko ga imasu, kay sakto pod, pero ang paggamit sa arimas kay isip pagklaro nga adunay anak nga laki kumparar sa wala. Pag-ingon nga ako adunay asawa gamit ang arimas, sa hinapon, watashi wa tsuma ga arimasu. Watashi wa tsuma ga arimasu. Ang arimas kay pwede pod gamiton pagtukoy nga aduna kay bana o shujin, anak o kodomo, anak nga babae o musume, igsuon nga laki o ani kung maguwang nimo o ototo kung manghod nimo, igsuon nga babae o ane kung maguwang nimo ug imoto kung manghod nimo, ug uban pang suod kaayo nga miyembro sa pamilya. Ang mga verbs nga imas ug arimas kay makonjugate kini ngadto sa negative ug mga past tenses. Atong tukion. Tan-awon tag-una ang imas nga gamiton para sa mga tao ug hayop. Ang imas kay nag-existir. Ang negative niini kay imasen. Imasen nga pasabot wa nag-existir. Ang past tense sa imas kay imashita. Imashita o nag-existir kaniadto. Og ang past tense sa imasen kay imasen deshita. Imasen deshita nga pasabot wa nag-existir kaniadto. Aduna tay ehemplo gamit ang mga sentences. Sensei wa imasu. Sensei wa imasu.
ang maestra ani adiri. Sensei wa imasen. Sensei wa imasen. Ang maestra wa diri karon. Sensei wa imashita. Sensei wa imashita. Ang maestra dia diri kaniadto. Sensei wa imasen deshita. Sensei wa imasen deshita. Ang maestra wa diri kaniadto. Ang diri o kokuni kay gipasabot na sa tanang sentences og dili na kinahanglan pang isulti. Karon tan-awon ta ang pag-conjugate sa arimas nga pasabot kay aduna gamiton para sa mga butang ug tanom. Arimas, arimas, pasabot aduna. Negative ani, arimasen, arimasen nga pasabot wa. Past tense sa arimas, arimashita, arimashita nga pasabot aduna kaniadto. Og ang past tense sa arimasen kay arimasen deshita, arimasen deshita nga pasabot wa kaniadto. Og kini atong ehemplo gamit ang mga sentences. Okane ga arimas. Okane ga arimas. Pasabot kay naay kwarta o aduna ko'y kwarta. Ang watashi wa dili na kinahanglan isulti kay masabtan man kini man ang default. Okane wa arimasen. Okane wa arimasen. Pasabot kay wa ko'y kwarta. Karon, nganong particle wa man atong gigamit og dili ga? Kung negative conjugation gani, ang mga Hapon gusto makadungog og wa. Busa wa atong gamiton. Pero kung moingon ka og watashi wa okane ga arimasen, pwede nga ang okane mokuha og ga kay nakasulti naman kag wa sa watashi. Okane ga arimashita. Okane ga arimashita. Pasabot kay aduna ko'y kwarta kaniadto. Okane wa arimasen deshita. Okane wa arimasen deshita. Pasabot kay wa ko'y kwarta kaniadto. Atong sumahon ang atong nakatunan. Para pagtukoy og eksistensya sa mga tao og hayop, mogamit ta sa verb nga imas. Ato pong gituki unsaon paggamit sa imas para pagtukoy sa lokasyon sa usa ka tawo o hayop ug unsaon paggamit sa imas pagtukoy og relasyon sa tawo ug papanag-iya og hayop. Ato pong gitan-aw ang verb nga arimas nga gamiton sa pagtukoy og eksistensya sa mga butang ug tanom. Atong gituki ang arimas sa pagtukoy og lokasyon, pagpanag-iya, relasyon sa mga suod nga miyembro sa pamilya, parte sa gikatibuk-an ug mga ebento ug aktibidades. Ug ani ang mga angay natong timan-an. Ang sentence structure sa adunay nani-nani kay eiga imas para sa mga tawo ug hayop og eiga arimas para sa mga butang ug tanom. Ang subject particle ga mao'y gamiton. Apan kung ang sentence magsugod sa ang A kay anaa sa B, ang sentence pattern mahimong Ewa, bini, arimas. Ang nag-existir mokuha sa topic particle wa, unya ang lokasyon niya mokuha sa particle ni. Ato pong gistudyuhan unsaon pagtukoy og pagpanag-iya. Ang A adunay B gamit ang sentence pattern nga Ewa, biga, imas para sa tao og ewa, biga, arimas para sa mga butang ug tanom. Ang arimas kay pwede pod gamiton sa mga tao apan para lamang kini sa mga suod nga miyembro sa pamilya. Gituki pod nato ang parte sa gikatibuk-an. Pag-ingon nga ang B parte sa A, ang pattern sa hinapon kay ewa, biga, arimas. Ang lokasyon sa usa ka tawo o butang kay kabitan sa particle nga ni. Apan kung unsay nag-existir usa ka ebento o aktibidades, ang lokasyon niini kabitan sa particle de og dili ni. Og ang katapusan, ang mga verbs imas ug arimas mo conjugate ni sila ngadto sa negative og sa mga past tenses. Og diri natapos ang atong lesson bahin sa verbs of existence, ang imas ug arimas. Hinaot daghan kag nakatunan og nalingaw pod ka. Hangtod sa sunod lesson, ayo-ayo diha. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon.
Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw o tanaw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuan ang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.